Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Nunok Sur, Maasin City. Ang ito matatampo nagdasagan nga Marvin. Nang hilon ako ninyo nga, muadto kog Manila. Ay, magunsa man kas Manila, dong. Bitaw, sumay buhaton mo sa Manila, Marvin. Mangita kog trabaho, ma, pa. Kung anhilang day kas ato mangitag trabaho. Adto na kong trabaho sa Manila, ma, kay na may mutabang na kog makasaod kog trabaho dito. O gusto sa ko nga, makaadtog lang yung lugar, eh. Ay, taon niya. Unsa may plano ni mo, dong? Ato lang ning paadtoon sa Manila si Marvin? Paragahan na, eh. Tutor, sakto mo si edad. Salamat ninyo, ma, pa. Oh, abi na kung di ka madayon og ani og Manila gaw. Hapit gigaw kay murag ni pugong man. Pero nadugay ni tando ray. Okay kayo. Lipay sa kay kugaw nga nakaanhi kugaw. Aron makakita ko unsay hitsura ning Manila. Mao jud gaw. Gaw, unya kanusam ko magsugod og trabaho. Oh, ugma ihatod na kanako sa imong trabahoanan daw. Di ko magkagwanta ng trabaho. Ara nga, ni Aras Bahay. Di mo sa tao makakitag o sa hitsura ng nilaw eh. Ako ino nang akong igagaw. Nga, musuod ko lang yung trabaho. Unya, balhin na lang ka? Ugaw, ibalhin na ko lang yung trabaho eh. Ay lang nung naalang permis bahay kay laay kayo. Oh, nakoy kaila nga nangita og tao. Tig-deliver og tubig. Kana, unsa man, okay ka na? May dito kay stay in to dito. Sige, ikaw, kana lang. Murag okihan ko yung trabaho, ara. Kay mag-deliver ko tubig. Magkagawas-gawas ko. Ni Junicio nga ingig-agaw nga gipasod niya dinhi? Ako. Maayo hinoon kay parehas ng Bisaya. Ako rin si Christina. Ikaw? Marvin. Inginigid ka, Chris. Mutabang ka dinis tubigan kung wakay trabaho? Vin, uy. O sarabi ang tag-iyaning atong trabahoan. Mao na nga kung may nga ang pikas tindahan, matabang na sa dinis tubigan. Okay kayo. Aron di sa ko maglaay din eh. Nakoy kasulti-sulti ba? Mao gyud. Chris. Noon sa mo ka? Sakit akong likod, uy. Di pa nuot tingali ka? Basin, gisingot ko ganing hagod kay nagpa-electric fan ko. Agi lang, ako niya nang hiluto nun niya. Kamao di ka mo hilot. Kamao eh. Hilot ako niya ha, inigpainira na to. Sige. Kana diha, Vin. Sakit kayo na, Vin. Hindi. Maayuha man day mo hilot ni mo, uy. Naigo gid ni mo. Igo agad. Ingon bitaw ko nimo nga kamao kumhilot.
lapas man ang imong kamot, uy. Uwa naman na sa akong likod. Buwa na, Chris. Nanginit ako eh. Chris. Morphine. Morphine. Ikaw ha, mapaymuslanon kaayo ka. Ha? Nga naman. Oo, dili ko tauyab. Nya, nakuha ko nimo. Di man tauyab, pero di kasi nabot ng tando ha. Unyan, saon man ni Ron? Aw, uyab lang ta. Kay, nakuha naman ni mo nga akong pagkalalaki. Amaw. Agay. Chris, I love you. I love you too, Marvin. Oh, kumusta man ka din, Igaw? Okay ra gaw. Nalingaw ram sa ko sa kong trabaho rin eh. May noon. Agaw, kung man ka tinuod ako na ibawaan, gaw nga, uyab na ni mo si Christina. Oo gaw. Ha? Gaw. Ayaw kumpiyansa gawa. Anong gaw? Basin nun niya bag makapamabdos ka ba? Na, pait na ba kayo din sa Manila, gaw? Kanang imong sweldo, ay digin na makapaigo daw kung naana kay buhion, gaw. Aw, magamping ra ko gaw nga di makapamabdos. Chris, ganiharod ko nakabantay mo ba nga guol kinanaong ni mo? Ano sari ka? Da akong problema, Vin. Ha? O sa ba problema? Mabdos ko. Ha? Shooter kayo ka, uy. Ang saon man nina to. Oo niya ata magsabot na, Chris, kung mudako-dako na nang imutihan. Nako, niresulta gid nga akong giingon nimo. Nagigaw? Unya, unsaon na nimo ron? Naglibog ko kung sa akong buhaton ini ko. Ha? Imo kong papaulion sa amo? Maunta na'y gusto na ko, Chris. Pero nga naman. Magkadako na mo imutihan ko. Unya, kung di ka mga anak, sigurado mo yung makalisod-lisod ta kay kuangon na akong kita. O niya ikaw. Gilang, muapasam ko ni mo kung makatikom ako. Basta ha. O, lagi. Atagi ko si mong address, me. O sa imo sab nga contact number. Apa, sabi agad ko, Vin, ha? O, lagi. Pangandam na kay palagahon ti kaugma. Uy, gipapauli rin ni mo si Christina, bay? Awgaw? Ugaw, kay murag di yun ako kaya nga ari siya sa Manila mga anak. Aw, sakto, saan imong gibuhat, gaw. Basta, siguro alang gira nga, imo siya nga pason dito. Ugaw. Uy. Ang daybag mga kauban din. Padong siya eh. Hi. Hello. Bago ka din eh. Igsuon ko sa tag-iya din Ako lang say tabang-tabang din samtang wa pa kakuha og tao si kuya. Mau ba? Ako din si Marvin. Margie. I love you, G.
Marvin, Mao na tinuod. Ganahan kay ko nimo. May chance ka ko? nga nung mulimod man ko nga, ganahan man sad ko ni mo, Vin. Good mo na. Kita na. Oh, Vin, uyab na ta. Happy. Happy kaayo. Salamat nga kitukyan mo na akong imong pagkababay. Love ti ka, Vin. Maong wagit ko musupak sa imong gihangyo na ako. I love you, Jay. I love you too, Marvin. Sa, mubalhin na ka? Oh, Vin, kaya na naman mupuli na ako. Muabot na to karong taod-taod. Mo ba? Sige, text ang ha. Okay, Vin. Ikaw na yung bag-o na kong kauban din, Miga? Omigo, Nindot ida kay puro Bisaya. Magkasinabot kita ini. maugyod. Marvin. Jenny, I love you, Jen. Marvin, Muna tinuod, Jen. Bisa to og bagluntang nakaila. Pero ganahan na kayo nimo. May chance ka ko nimo. dili man ka lisod higugmaon, Vin. Ha? Ang buti mo ibusabot nga. Kita na. Oh, Vin. Salamat, Jen. Jenny. Jenny. Marvin. Usa? Duha na kababay ang imo nakuha sugad pagbiya ni Christina? Oo, lagi ko. Naunsa ng taon ka, Nagkamangtas naman ka. Saom na ko na nga. Dahan sila na ko. Nako. Kuya si Christina, kumusta naman? Ako ba itong takon? Salamat nga ni contact ka na ako, Vin. Kumusta naman ka? Niya, nagtrabaho bagyapon. Uy, niya, kanisa makamo ni diri. Hapit na ba ako mga anak? Sige lang, Chris. Muto nga raw niya ko diha. Aba, sabi ako siguro ha. Kaya nangita na ba sila sa mga magpapani mo? Oo, lagi. Pabuta lang ko diha. Oh, uy. Si Jim ang nanawag. Hello, Jay. May bawon na lang ka ha. Yung mabdus ko. O kinahanglan nga manubag ka ini. Utsa. Sa may buhaton ako ini. Kuyawan ako anita. Kasi makiminyo si Margin ako. Vin? Vin, may tuyo ko ni mo. Jenny, unsa ba na? Kuan, iwan ako regla ha. Nagpitik ko positive. Ha? Unsa ibot mo ipasabot? Mabdus ko. Ug ikaw ang amahan. Unsa? Pida, mo na akong giingon mo sa una pa. Unsan taong ka, Sana, niresulta na. Gaw. Tabangi ko, gaw. Unsa ang tamatag ka sa pagtabang? Mubiya ko din Ha? Ako ni sibat na akong napamabdusan. Tabangi ko, gaw. Nangita lang kong problema, Ay, pangandam, aron makasibat ka.
Vin? Ikaw ni? Oh, Chris, ako ni. Salamat kayo, Vin. Ngay mo gagituman na imong gisaad na ako ngay mo kong apason. Mahal di ka, Chris. O di ko musugot nga malayo pa ka na ako. Salamat, Marvin. Pero, Chris, kuan, nakasa ko ni mo. Kung sa man ang imong saan ako nakagipasaylo. Ang importante nga ni ako uban ako. Nga matawang akong anak na may ilihong amahan. I love you, Chris. I love you too, Marvin. Kahit saan ako naroon ay ikaw pa rin ang laging hinahanap ng damdamin ko. Sa akong gibuhat nga daghan kog napamabdusan, si Christina pag yun ang akong gipili kay mas bukat siya sa tanang babae nga niabot sa akong kinabuhi. Ug sa mga babae nga akong gipasakitan, hinaot nga inyo kong mapasaylo. Dinhi na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading ako tampo. More power sa RMN.